Maayong udto, mga igsuon, karong Domingguha atong gisaulog ang piyesta sa Epipanya sa atong Ginoo. Diin ato pod gipasidunggan ang three wise men. Dili hari, kundili wise men nga nagtuon bahin sa mga bituon. So pwede pod silang matawag mga astrologers. Ug diri sa ebanghelyo mabasa nato nga sa ilang pagbisita sa atong Ginoong Hesus, ang bata, nagdala sila, nanghatag sila og mga gasa, insenso, bulawan ug mira. Ug unsa may epekto sa ilang paggasa, paghatag, klaro kaayo gisulat sa ebanghelyo nga nangalipay sila. So mga igsuon, kini di ay manggihatagon ta ba? Malipayon di ay tano? Ako wala man gid koy laing mahatag nga example. Si Mother Teresa gabalik-balik na man gid siya sa akong examples, pero tan-awa iyang naong. Dato biya siya gikan. Anyat gibiyaan na niya o gihatag niya iyang kaugalingon aron atimanon ang mga baho nga mga masakiton ug mga pobre sa India. Tan-awa iyang naong sa iyang paghatag, sa iyang pagsakripisyo, siya ang malipayon. Grabe iyang smile, mga igsuon, makasuya. Makasuya iyang smile, iyang katawa. Pero abi ninyo, kini si Herodes, ang hari, aning higayuna sa dihang natawo ang atong Ginoo. Do wala gipakita sa ebanghelyo, pero dili siya malipayon. Kay abi ninyo mga igsuon, kini si Herodes di ay dili magpapuli isip hari. Maunang kutob sa iyang madunggan nga potensyal nga mupuli niya, iya nang ipapatay. Ug sumala sa history, napapatay niya iyang mga asawa, iyang mga igsuon, angkol, ug ang pinakasakit, bisan iyang mga anak. Basta tanaw niya, murag mupuli niya, ipapatay niya. Kay gusto niya siya ray hari. So diha nato makita mga igsuon nga kini si Hari Herodes puros ra kaugalingon. Ako'y simbaha. Ako'y inyong alagaran. Puros ako para sa kaugalingon. Muna sa epekto. Klaro pod sa ebanghelyo nga dili siya malipayon. Puno siya sa kahadlok. Mautong gipapatay na lang niya ang mga bata nga inosente. 2 years old paubos. Kay mahadlok siya. Nga katong bata nga natawo nga mahimong hari sa Israel mupuli niya. So kada adlaw puno siya sa kahadlok. Dili siya malinawon. Dili siya malipayon. Luuya pod. Luoy kaing kinabuhi nga dili ka malipayon, dili ka atis, puno kas kabalaka, taranta, kahadlok. Tungod di ay kay di siya kabalong manghatag. Puros ra siya dawat. So ang tao di ay mga igsuon nga dalo kanang dili kabalong manghatag, dili na malipayon. O ako nakasaksi gyud ko ana sa dihang nakaadto ko sa Dead Sea dito sa Israel. Ang Dead Sea wala siya outlet. Sige ra sag dawat og tubig sa River Jordan, pero wala siya gawsanan. Mauna gitawag sa Dead Sea kay walay isda, walay tanom nga mabuhi niya. Patay siya. Ing anak pud ta kung di ta kabalo manghatag. Dead Sea. So mga igsuon, gusto ka nga makasinati og kalipay nga tinuod? Awata ang 3 wise men, awata si Mother Teresa. Panghatag, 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 panghatag. And make it a habit, bisan sa mga ordinaryong panahon, dili lang Christmas, bisan sa ordinaryong panahon, kada adlaw, make it a habit to give. And I promise, I swear, magmalipayon ka. Happy ka. Magmalipayon ka. Okay? God bless. Merry Christmas!